Taray Jojo mayong udto. Ingon sila, dili na pwede magsangya ang mga babae. Sakto ba ni? Salamat sa imuang tubag and God bless. Babae, dili daw pwede magsangyaw. Mao kana mga igsoon ng pangutana sa usa ka babae karon nga gipadangat nganhi kanato apan sa Dios lang ang kaalam ug ang kahibalo. Atong sutaon karon diha sa Daang Tugon o diha sa Old Testament, diha sa libro ni Propeta Joel. Mao kini ang una nga mga tubag nato nganha kaniya. Joel chapter 2 verse 28 to 29. Akong basahon mga igsoon. Nag-ingon ang pulong diri, unya ibubo ko ang akong espiritu sa tanang katawhan. Take note ha, ibubo sa Dios ang espiritu ngadto sa tanang katawhan. So klaro kay diri pa lang mga igsoon nga walay pinili niini. Kung pagabubuan ka sa espiritu, tanang katawhan mean walay exempted, lalaki ka man o babae. Atong padayonon pagbasa ang verse 28. Ang inyong mga anak nga lalaki o babae magsangyaw sa akong mensahe. So klaro kay mga igsoon nga sa panahon nga mabubo na ang espiritu sa Dios, magsangyaw ang mga anak nga lalaki o mga babae. So klaro kay nga na-mention mga igsoon, gawas lamang sa bayot og tumboy, wala. Babae lang gyud og lalaki. Verse 29, niadtong panahon na ibubo ko ang akong espiritu bisan pa sa mga ulipon nga lalaki og babae. So second mention mga igsoon, naisgutan na usab ang babae og lalaki. Mga ulipon, but pasabot inila ka man og dili inila, as long nga ikaw kinunsaran sa balang espiritu, sigurado gayod nga may authority ka diha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang Galacia 3:27 hangtod sa 28. Unsa may giingon sa pulong sa Ginoo diri? Gibunyagan kamo aron maiusa kang Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Take note nga ang tanan nga nabunyagan diha kang Kristo nakaambit sa iyang kinaiya. Unsa kahay mga kinaiya ni Kristo? Basahon na to sa 28, busa wala nay kalainan sa mga Hudyo o sa mga dili Hudyo, sa mga ulipon o sa mga gawasnon, sa mga lalaki o sa mga babae, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. So nahiusa na kang Kristo Jesus. O kung nahiusa ka na kang Kristo Jesus, usa sa iyang kinaiya ni Jesus, mao ang nagasangya og nagapangwali mga igsoon og nagapangtudlo. So lisod kaayo nga kung ikaw babae o lalaki, mga igsoon nga nahiusa diha kang Kristo, nga giwad-an ka o kagawasan nga muwali, nga nakaambit ka man sa kinaiya ni Ginoong Hesus Kristo. Usa sa nagpamatuod niini mga igsoon, mao si Apostol Pablo. Diha sa Roma, Kapitulo 16, versikulo 1. Nag-ingon siya diri, ipaila ko kaninyo ang atong igsoon nga si Phoebe nga nag-alagad sa simbahan sa Cenchrea. Og nagatuo ko igsoon, wa man tay mabasa didto nga nagsangyaw si Phoebe, pero pag once nga ikaw usa ka servant of God, dili gid pwede nga isiper nimo imong baba sa kamatuoran. Di gid pwede nga dili ka mo share nimo sangyaw. Mahimo gid na nimo igsoon kay sumala sa Galacia nga atong nabasa ganina, nakaambit kita sa kinaiya ni Kristo Jesus. Sa diyang nahiusa kita kaniya. Usa sa kinaiya ni Kristo Jesus, mao ang nagsangyaw. So kamo mga babae nga nagsangyaw na sa una pa, bago pa lang o nagplano pa lang apan nababagan ni anang pagtulunan nga dili pwede, tuon sa Biblia og pangayo sa balaang espiritu, kay ang balaang espiritu sa lalaki og sa babae nagtuo ko nga managsamara. Gawas kung aduna tay mabasa nga nag-ingon nga ang espiritu sa lalaki ug sa babae managlahi. Apan kung susama ra nga kaalam gikan sa Espiritu Santo, well nagatuo ako nga ikaw babae og willing ka magpagamit sa bulaton sa Ginoo, pwede kaayo. To God's be the glory and honor in Jesus name. Amen.